Magunsa ta. Ay, kamo di ay. Wala ra ning laglaag ra. I mean, magunsa mo ba? Magunsa. Uyab. Tubag siya man dito wala na microphone. Pila na katuig di kang relasyon. Mo 5 months na karong bulan na. Natay plano sa ikalimang bulan ron. Ang laag ri gyapon. Tapos, Mag-date. tapos, Mao ra. asa gasugod ning relasyon. Gym ra nakita. Ano sa man ni gym body or murag dito gyud mo nag-unay nagkita ra? Ako'y best friend pod ba kati gym. Aso best friend nimo mo mura imong gikuyug-kuyugan. Gereto raman siya nako. Ang iyang friend ra po'y garito po nako niya. Murag gi-ship-ship ra mong duwa ng iyang amiga. By the time nga nisulod siya gym pod, dito na nag-ship-ship mo atong iyang amiga. Sa online pa, Nganong na-interest po ka nga murag i-add na lang po siya since niingon po to iyang amiga. wala kay mo try ra ko kay sa una pa sa akong relationship is sakit man kay ito yung gibuhat na ako. So ni hatag kog time nga mo try pod sa laing bayi. Nganong mang sakit ang kaniadtong relasyon? Tungos kapobre na ako ba ning wala siya ganay na nangita siya laing laki. Kay wala man po ko yung motor. Nangita siya laing laki nga naay motor masakyan niya. Ikaw po kan wala po ka nang ngita ng laking na motor. Hello, uy. Ang imong reason is i-try nimo ang bagong relasyon basig mo work. Nya ikaw nganong nisugot pug ka? Hello, kay betrasad na ako ba? Nagka-add na mo, nagastoryaanay ang first meet up sa Gym. imong gitabangan sa akong pag-aswat. Tabangan na to kay bayi biya. Gentleman biya ta sa bayi. Kasi mga quality nga nakita nimo nga naganahan pug kaniya. But ano siya, tapos serious pod kay siya pod ba? Like, dawat ra pod niya ang tanan. Ikaw po dun sa po nahimong quality nga naganahan na po nimo so far sa iyaha. Simple ra kay siya tas seryoso po siya sa ako ating ginapalangga po ko niya din gitreat ko niyang tarong. Yan sa dapat niya ang batasan. Hangtod sa asa na nga relasyon. Ay hangtod sa hangtod na ni. Wa ni magbulag ani. Sure ay. Pila to katuig man tong imong ex? 1 year ka pin. Oh, nabulag mga imo ato ngay kamo 5 ka bulan pa. Pero karon sa man this time, feeling nimo. Feel na ko murag Murag sure na ni gyud. nag nature na. We are uncertain sa time kung sa may tabo sa kinabuhi na pero ato ra ipangutan kung sa inyo ang mga mahuna-hunaan sa relasyon sa karon. Ikaw sa asa po ni hangtod ning relasyon. Handod ulahi. At least no nagtuo mo ana karon no. Hopefully panindigan ninyong duwa, well recorded ni ma-post ni puhon makakita mo oy. Moingon gyud mo nga oh tinuod jud to among storyan duwa. Sige mensahe na lang sa usag-usa. Haning. Ay tag kaniya tong relasyon ron mo abot na ni pila ka tug or more than years pa. Kung naman ganito yung mga problema sa kinabuhi, pwede na to magtabangan ni natong duha kay managuyab man ta. So ato rang i-fix tanan. Parang lay mahitabo natong unsay dili maayo. Sakto, hala to baga. Ninganan ko nga sa ulahi na jud ni kay di na ko mabalik pod ang past nako. Kay nasultian naman sa tika, di ba? Napay kulang. Nay password dapat. Last 3 words. Han, I love you. I love you so much. Shucks.